Sarge, kumusta na plano? Nano ko yung plano nakita. Riding in tandem itong target karon. Karon ato isulat ang mapa kung asa mo agi mga riding in tandem. Sundan ninyo ni nga mapa mo ni siyang barangay Mangkilam. Pagtuyo ka na sa may palengke na. Diris lang mo agi sa may terminal. Timan na ninyo na. Sa may unahan sa terminal na yung mga bukid-bukid, na yung mga buhok-buhok diya nga mga kakahoy. Kailangan madakpan ninyo ng riding in tandem. Kaya kung madakpan ninyo, i-promote ta mo. So si buhato na to ron, Sarge. Tutuki lang ninyo ang mapa, di ba di mo masaag. Muna na ko. Agent Ray, nana ko sa komposisyon. Dun. Usa man dali no? Live sa kay mangisa ko. Padang magdali diya ba kay mangi abtan sa pulis ba? Bay, may buntag. Nami gipangita nga riding in tandem ba? Among gipangita basi matabangan nimo diha. Basi nakikaila mga riding in tandem isumbong sa kuha kay ako pusilon. Wala ko kaila sir. Hello, Agent Ray. Nainabot rin puti nga motor. Putik ka may wala na tayo dapat sayangon nga oras. Sergeant Buten, pusila na. Copy, Agent Ray. Patambayas ako diri ha, kay nako giabang-abangan. What? Lo Sergeant Buten, kumusta na igo? Igo kayo. Mao ba? Sige, akong duolon kay layo kay diri ah. Tanawon nako i-check kung natigbak na ba gyud sila. Sarge Manny! Piloten! Hello, Agent Ray. Kamusta? Ma-promote na ta? Kita ma-promote! Mag-resign ta! Ha? Ano man? Si Sarge Manny mong giposil! Si Sarge UDI. Ang samang kila mo tuyok pala dire. Ana. I-drawing na ko ang mapa kung asa mo agi mga riding tandem kasabot mo. Si Sarge. Dire, mao na yung purok sa mangkilam. Butuyok di. Sarge, kumusta na plano? Nano ko yung plano nakita. Riding in tandem itong target karon. Karon ato isulat ang mapa kung asa mo agi mga riding tandem. Sundan ninyo ni nga mapa mo ni siyang barangay Mangkilam. Pagtuyo ka na sa may palengke na. Diris lang mo agi sa may terminal. Timan na ninyo na. Sa may unahan sa terminal na yung mga bukid-bukid, na yung mga buhok-buhok diya nga mga kakahoy, na yung mga kasagbutan. Kasabot ka, na yung mga burot-burot dira. Mo. Puti kamay. Tugayan ni Sarge makakontak sa kuha eh. Na. Kontak na. Pero dapat dili dapat makibig story sa iya. Sarge. Kumusta Agent Ray? Okay na ko, Sarge. Karon na ako importante balita ipahibalo sa imuha. Boom boom bro, siyang bongbara, busin mo sa mga kamas, sumunta Tasa, Sarge. Di na ako kasabot. Pakasabot? Sorry. Na ako importante balita ipahibalo sa imuha. Unsa man na, Sarge? Karon sa sunod ni mga misyon, dili na ka magkumpiyansa. Kaya kada nga misyon, di na mga tao yung mga kalaban. Sige, Sarge. Dili pa karon ng panahon, Agent Ray. Pero makabalo ra kag kinsa mga Shadow Warriors. Mga Shadow Warriors. Yung Shadow Warriors? Kisam na sila. Na ako i-forward yung data sa imuha. Istadihin na lang. Dito tayo ng alaaganan ba? Uyan na. Gilok eh. Uy nga, Chawi. Lagi, lagi ko. Bukan, uy.
Sarge, live pa ka, Sarge. Live pa ka, Sarge. Ha? Live. Kaya pala mo diha. Sensya kayo. Kunya na lang di. Sige na, Agent Ray. Sige, Sarge. Copy, Sarge. Muadtos ako kay mutiwas pa mi. Bye-bye.